sa atong mga preview nga mga videos na-discuss na ato ang ginatawag nga staff nga naay siya 5 ka linya, apod siya 4 ka spaces. So for now discuss na ta padayon kung asa nato ibutang ato ang mga letters. So since wala tay lines, so we will draw. So this is our first line, second line, third line, fourth line, and we have the fifth line. Of course, we have what we call bar line. So, drawing na natin. And then, mag-drawing po ta og jig left na mag-start siya sa second nga line. Okay? So, karon na natay staff. Na natay ginatawag nga staff. Okay. So, ang pinakauna ra gyud nato ana sa mag-memorize sa ta og 5 ka letters. Okay? So, ang 5 ka letters nga naa sa line, ano siya? E, G, B, D, F. E, G, B, D, F. Okay? E, G, B, D, F. So, ang nota nga nasa lines, E, G, B, D, F. So, diin man ta mag-start. Asa man ta mag-start. So, dili ta sa mag-start sa ilalom. So, kung makakita kag notes nga naa diri, okay? E na siya. Okay? Next, G. Next, B. Next, D. And next, F. Okay? So, sayon na siya pag-memorize, ana. Imura na siyang balik-balikon og istorya. Okay, mo ana ka. Repetition. This is a principle of repetition nga para ma-register sa imong mind. EGBDF, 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 EGBDF. Kani ako mga tapad diri ron, makabalo ra po na sila nga kanang sa lines dayon nga notes. EGBDF na makadunggroman ni sila. Sa lines, anong sa gani lines? Sa lines guys, unsa gani nga letters? EGBDF, wala sila busy ako mga kauban. Okay, sa lines, EGBDF, diri ka mag-start sa pinakilam E, G, B, D, F. Okay, sa next nga lesson nato discuss nato na unsa ang pag-identify na nga EGBDF na siya or ano mayon ka nga kana nga nota E na siya or G or B, D or F. Okay. Okay. Next sa spaces natay ginatawag nga face. So F A C E. F A C E. Makita ra. So F A C E. So kung tanan na kay nota nga makita nimo ani nga space, sa first space F na siya. Okay? Sa second space A. Sa third space C. Sa next nga space we have E. Okay? Again, kung sa first line, E. Sa second line, G. Sa fourth line, sa third line, B. Sa fourth line, D. And sa ikalimang linya is F. Sa pinakauna nga space, F. Sa second nga or ikaduha nga space, A. Sa ikatulo nga space or second space, C. Sa ika-fourth space or ika-upat nga space is E. So, for the meantime, enough na ni siya. By the way, kung sa lines is EGBDF, sa space, kuan lang ta. F, A, C, E. Or ginatawag nga face. Okay? So, I hope insakto na karon nga buntag, karon nga adlaw. Naatay na ibalaan, mga notes nga nabilong sa lines and mga notes nga nabilong sa space. So sa next naton nga video atong tan-awon kung anong mayon ka nga notes na asa sa lines or nasa sa space. So thank you for stopping by sa akong video. Pagkita ay ra ta dason pero kung di ka ganahan lupad na lag imo. Thank you for watching. Bye bye guys.